Adunay siyam ka mga specimen gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center ang gi-forward ngadto sa Research Institute of Tropical Medicine sa corona alang sa confirmatory test. Samtang giklaro sa Department of Health nga usa pa lang ang recorded COVID-19 case dinhi sa Sugbo. Padayon usab nga nanawagan ang departamento sa panglawas ngadto sa publiko nga magpuyo lang sa ilang mga panimay aron malikay sa COVID-19. Ani ang report. Giklaro ni Dr. Jaime Bernadas, ang direktor sa DOH-7, nga kadto pa lang 65 anyos sa Mandawi ang confirmed positive sa COVID-19 sa Sugbo. Hangtod karong adlaw. Hinunmatod niya nga adunay siyam ka mga specimen gikan sa Vicente Soto Memorial Medical Center nga gisubmit for confirmation dito sa Research Institute for Tropical Medicine kun RITM. Wa motugan si Bernadas kung unsa initial result sa VSMMC nga nung gikinahanglan nga ipa-confirm pa sa RITM. Matod sa direktor, huwato na lang ang resulta sa confirmatory test. Ang atong resulta, kung doon na tayo for confirmation, ato pang ipadala sa RITM until the 5th na test. Pero after the 5th na test na ilang ma-confirm, we are on our own, we can release now the results of Vicente Soto. Samtang giklaro usab ni Dr. Bernadas ang nagawa sa social media nga mga PUIs nga namatay. Sa diagnosis, matod sa direktor, duha kanila negatibo sa coronavirus. Samtang ang duha gipaabot pa ang resulta sa RITM. Ito silang tanan, tungod kay nibutang sa attending physician nga COVID suspect, gikuhaan og swab. Apan, dili tanan nga moingon mo nga namatay tungod sa COVID. Ako lang klaro na. Gipaniguro sa DOH nga nahimo nila ang protocol kalabot sa contact tracing sa mga taong nakikimamat sa mga confirmatory case. Kadto sa atong mga attending physicians o atong mga health workers, doon na nasabtot sila ilakang nga gihimo, gi-isolate ang atong mga close contacts o gi-strict home confinement ang atong kung doon na may mag-symptom, gi-strict home confinement. Gihimugatan sa DOH nga karong panahon na mas maayong magpuyo na lang ang mga taong sa Pinoyanan. Giawhag sa DOH ang mga lokal nga kamhanan sa paghimo og mga lakang sa posibleng mahitabo sa coronavirus. We are now into severe acute respiratory infection and influenza-like illness classifications. Kauban si Marlon Milgaso, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.